Isip pagpakita og pakigduyog sa kaitsuna nga Muslim, ang Police Regional Office 7 mihatag og baka og duha ka kanding ngadto sa Muslim community sa dakbayan sa Lapu-Lapu. Siluan meron din sa report. Alas 10 ginihang buntag, nag-abot ang kadagkuan sa Muslim community sa dakbayan sa Lapu-Lapu ug sa Police Regional Office 7 ug Lapu-Lapu City Police sa Barangay Pahak. Si Police Colonel Renato Dugan, pangu sa Regional Community Affairs Development Division, ang may representar kang PRO7 Director, Police Brigadier General Dibold Sinas, dala ang usa ka nati nga baka ug duha ka mga nati nga kanding. Kabahin sa seremonyas ang pag-ihaw sa baka ug sa kanding samtang nag-atubang sa kasadpan. Si Alim Abdul Kader, kinsa usa ka missionary, ang miihaw sa gihalad nga baka ug kanding. Mao na tradisyon sa mga Muslim na kung wala gani ang kanding, mamahimo ang atong anak may atong maihaw. So mao na nga ingon na anak ka importante sa atong mga kaigsuonan nga mga Muslim nga kining pag-abot sa Eid'l Adha, pag may kaya ka magkatagyo kag baka or kanding. Gipasabot ni Colonel Dugan nga sukad sa paglingkod ni PRO7 Director Police Brigadier General Dibold Sinas, gipasiugdahan niini ang pagpanghatag og baka ug kanding ngadto sa nagkadayang mga Muslim community dinhi sa Sugbo atol sa Kasaulogan sa Eid'l Adha, isip pagpadayag og pakigsandurot sa Kapolisan sa Muslim community sa Sugbo. Butang nga gihangop sa Muslim community. We are referring to some other areas, not in our areas, no? Nga doon ay mga terroristic acts, but pero wala din sa tuwa. So nga to is just to preempt. So how to preempt that? One way of doing this is kaning pag-strengthen nato sa atong relations sa atong mga kaigsuonan na sa Muslim communities. Sa nakalabayng simana, may pahigayon og profiling ang kapulisan o ang mga opisyal sa Barangay Pahak sa sitio Darussalam, St. Michael, human masayri nga may napo ka mga bagong dayo sa dapit. May pasalig usab ang Muslim community sa Lapu-Lapu nga padayong makigalayon sa kapulisan. Ug Mihatag peace and order, okay ang peace and order nato sa diri sa Lapu-Lapu. Ug ang atong relasyon sa atong mga Muslim brothers maayo kayo, close coordination. Actually, dili lang sa ingon nga naay selebrasyon kami magkita-kita, kundi dili sa ubang mga adlaw. Gabantay mi sa atong mga kaigsuonan nga mga Muslim, gabantay ta og naabay mga daotan trabaho, dili gyud ta gustong magpasulod. Uban ni Rinanti Quiñones, Luan Merondina, Balitang Bisdak.